nato masukod kung tinuod ba nga dunay gahom si Pastor Apollo Kibuloy. Kung tinuod man gani nga duna siya power, iyang ipakita sa mga tao o dili siya magsigig tago. Kung tinuod siya nga Son of God, ipakita niya sa iyang mga membro ang iyang power aron dili na ni madamay ang iyang mga sakop, mga kabombo. Ipakita niya sa publiko iyang gahom, mga kabombo. Kaya niyang mupasirado og TV network. Kaya niyang mupahunong sa linog ug uban pang mga katalagman. Kay lagi Son of God man siya, Son of God. Naa siya gahom apan dili man niya kayang atubangon ang iyang kaso. Nagsige man siya tago-tago karon, mga kabombo. Seryoso kayo ning mga kaso nga iyang giatubang karon. Human trafficking, sexual abuse of minor o maltreatment. Ang ayan gyud nga atubangon kini ni Pastor Apollo Kibuloy aron pod nga ma-justify niya iyang kaugalingon. Subay niini giingong niabot na sa 16 na anatala nga nangaangol sa dihang deserve ang warrant of arrest ni Pastor Apollo Kibuloy o mga kaubanan nini sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Katitipan, Davao City, mga kabombo. Matod pa ni Attorney Israelito Torion, ang usa sa mga abogado ni Kibuloy, nga matod pa niya, dunay usa ka membro ni Pastor Apollo Kibuloy ang namatay. Ug ang hinungdan matod pas kamatayon sa usa nila ka membro kay cardiac arrest tungod sa kakapoy. Matod pa ni Attorney Torion, tungod sa kahadlok sa mga membro, human nga nakita nila ang presensya sa mga pulis, gipang nervyos in town, gipang nervyos ang kining mga membro ni Kibuloy. Matod pa ni Attorney Torion, si Senador Bato de la Rosa mipasalig nga mohimo kini og usa ka Senate inquiry kalabot sa gingong overkill nga pag-serve sa mga warrant of arrest. So by nini, giya tubag usab ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III, dili kini problema kaniya ug andam siyang mutambong sa maong hearing, mga kabombo. Nasayran nga sayo kaganiyang buntag gilusob sa 2,000 kapin ka mga sakop sa kapulisan sa Davao City, aga 30 ka hektaryang compound sa Kingdom of Jesus Christ aron ipatuman ang warrant of arrest batok ni Pastor Apollo Kibuloy. Pero sultian ta mo, nagtuo ko nga wa naman dias Kibuloy sa ilang compound, mga kabombo. Syaro sa 2,000 kapin ka mga pulis, wa gyud molik ang informasyon. Ang uban nga mga pulis ang ilahang loyalty nabiya sa mga Duterte, mga kabombo. Do you think kining 2,000 ka mga pulis syaro wa gyud ni mo text ngadto sa ilang amo nga ilang amo ang ilahang loyalty tuapas mga Duterte? 30 biya ka tuig naglingkod diha ang mga Duterte sa Davao. Unya ang mga pulis, mga kabombo, respetado biya kayo sa nirespeto bigod sa mga Duterte. Ang uban mga pulis nila alang loyalty napas mga Duterte. Pag ingon anak nga mag-anda mo kay naatay buhaton mag-serve tag warrant of arrest ni Pastor Kibuloy, kana mga pulis ana uban nag-text na ni chat na ngadto sa ilang gabaga labaw nga sir nami kuan mao na no mag serve mi og search warrant ngadto sa compound sa Kingdom of Jesus Christ. O kana si Pastor Kibuloy posible gipasibat na mga kabombo. Dako akong pagtuo nga wa na si Kibuloy dias ilang compound nakasibat na nga syaro sa 2,000 kapin ka mga pulis ka nag-serve sa warrant of arrest, wa joy bisag usa ana nga nakalik sa impormasyon. Pag-leak ana sa impormasyon sa pamipangitaon diha mo na ako nagtuo nga nakasibat ani si Pastor Kibuloy, mga kabombo, wa ni diha ro sa gitaguan.